Santa nga Birhen sa mga Birhenis, inahan ni Jesucristo, inahan sa grasya nga Diyos nun. Baso nga Espiritu Santo, baso nga halangdon, baso sa pagkadibotos nga masalubon, rosa nga mistika, tore ni David, tore nga tipusa, reyna sa mga anghelis, reyna sa mga patriarkas, reyna sa mga propetas, reyna sa mga apostolis, reyna. Pasakop kami sa imong panabang santos nga inahan sa Diyos. Dili mo biyaan ang among mga paghangyo kanimo diha sa Diyos, magharapan sa pasaylo, may digmaan sa kaluwasan sa mga